Maayong adlaw kaninyong tanan. Sir Arjun, no, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. Nagkatawag ko sa mga komento sa atong mga higala nga mga sulpot, eh, nag-wild sa ato ang comment section. Unya daghan kaayog hawod. Unya ang ilang pagkahawod, instead of nakig-tackle sa atoa, diha ra gyud sila hawod sa comment section. So, kung mingon tag balaang kasulatan, kaya nga atong topic nga mahitungod man sa balaang kasulatan, di ba? Sukad pa kagahapon, ato ang gi-present ang tama nga interpretasyon concerning sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kay naa bi tulo ka butang nga kinato bantayan. Pag mag-approach ta sa balaang kasulatan, tulo ka butang ang atong tan-awon. Number one, syempre, kinahanglan sabto nato. Number two, kinahanglan i-discover nato kung unsay buot ipasabot sa mga writers sa maong libro or sa maong gitawag og kasulatan. And number three, syempre, ato ang tan-awon ang kana bang iyahang mensahe ba para sa umaabot. So kanang tulo ka butang mao na ang ato ang giya nga makaplagan nato kung unsa ang tama nga interpretasyon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero abi ninyo, unsa gyoy pinaka main basis nga magkaingon gyud ta nga perfectly speaking or theologically speaking perfectly, kinahanglan sakop ka sa Iglesia gitukod ni Kristo? Nga naman kay actually ang balaang kasulatan man gud wala man gud gihatag ni bisan kinsa. Wa man gud gihatag alang sa tanang tao, no. Ang balaang kasulatan pinakaunang gitugyan sa Dios syempre sa iyang katawhan. Muna sa Old Testament sa mga Hudi-Hudiyo, pag-abot sa Bagong Testamento, gi-compile ang Old ug ang New Testament. So, yun, ang iglesia na, ang simbahan na mao ang nag-administrar, mo interpret ug motudlo concerning sa nakasulat sa balaang kasulatan. Anong kinahanglan pa manggod nga ibalihin ngadto sa simbahan? Ngano man kay ang simbahan manggod, siya manggod ang implementor na karon kay siya man ang nagtuman, nagsunod og mistikong lawas sa atong Ginoong Kristo. Kay ang Old Testament manggod, tungod sa ilang wala pagdawat sa atong Ginoong Kristo, so ang ilang function to administer or to interpret the scripture nawagti na ni, nawala na, nawagtang ya. Oh, di ba? Nawala na ni. Mo nang usa sa mga meanings kanang giingon ni Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 21 verse 43, nga kuhaon ang gingharian sa kuhaon gikan kaninyo og ihatag sa laing nasod nga makahatag sa iyang kaugalingong bunga. So one of the meanings niya, buot pasabot ang pag-interpret sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano man kay siyempre nagisgot man sa gingharian sa Ginoong Dios, di ba? So, kana. So, kay wa man dawata sa mga Hudyo, gibalin dito sa laing nasod. Buot pasabot, gibalin sa laing katawhan. Na kung diin siya ang mo-interpretar, siya ang mo-implementar og motudlo concerning of that scripture. Kay lagi sa ako nang giingon, ang balaang kasulatan wa gihatag sa tanan, gihatag pinakauna sa iyahang katawhan. Yang iyang katawhan mao na ang magtudlo, magwali ug magpatuo sa mga tao nga kinahanglan dawaton kining maong pulunga. So sa Bagong Testamento, ang simbahan na. Kaya ang simbahan manggod ang mistikong lawas sa atong Ginoong Kristo. So buot pasabot, makasabot siya sa mga nakasulat sa balaang kasulatan, nga naman kay naa siya'y misteryosong kinaiya sama sa iyang founder nga si Kristo, nga naay misteryosong kinaiya nga di masabot sa pangunahuna sa gitawag og tao. Mo na tungod ni ana, kay naa may koneksyon ang maong simbahan kang Ginoong Kristo, so makasabot gyud siya sa iyang pulong. Di ba? Maka-explain ang simbahan mahitungod sa pulong ni Ginoong Kristo. So kung naa ka sa sektang gipangtukod lang og tao, unsa may ato ma-expect anang interpretation? Unsa may ma-expect nato nga pagsabot concerning sa scripture nga wa man sila connection sa divine things, wa man sila connection sa divine founder? So purely human lang yun ang ilang implementation sa ilang interpretation, mo nagkatibulaag kay ang tao man gud di man gud perfect. Matanawa na sila, interpret na sila silang kaugalingong tawag ining panabot. Oh, di ba? Tanawa, wa sila magkasinabot. Not less than 45,000 Christian sects ang milukop sa tibuok kalibutan. Iya-iyahay panabot sa balaang kasulatan. Nagpasabot nga humanly implemented ang ilang interpretation sa balaang kasulatan. Not divinely interpreted. Divinely interpreted man gud, buot pasabot ana ang interpretation na koneksyon sa Ginoong Hesus Kristo. So mao na nga ato ang bantayan kanunay, kung ang pundok nga imong gipasakupan dili gani na mao ang responsable. Nga nag-provide, nag compile or tawag ini maka-interpret sa nakasulat biyain na kay di ka makakaplag og divine teachings dinha. Purely human na na. Ngano man kay kanang maong punduka, tao ra may gatukod, Amerikano ra may gatukod. So pangitan nato tong pundok nga gitukod ni Kristo. Ya, siyempre, ang istorya nag-ingon na kanang punduka mao ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mao na kung gusto jud ka mangita og kahibalo sa Dios, dangop ka sa Simbahang Katolika. Ngano man kay sumala pa sa Balang Kasulatan, Ephesians chapter 3 verse 10, pinaagi sa iglesia or pinaagi sa simbahan ang kaalam sa Dios ato ang mahibawan sa nagkalain-laing paagi. Ngano man kay 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang iglesia mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Mao nang mudangop ta niya. Di ta mudangop atong mga sitang gipangtukod og kano kay wa gyud tay madaw-daw din ang kamatuoran. Kabaka ka noon na ah. Pero kamatuoran, dehens, di ka makakita din na ug di ka makakaplag din na. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.